Mahinungdanon sa matag pamilyang Pilipino nga nagtrabaho sa gawas sa nasod o mga overseas Filipino workers ang salapi nga ilang ginapadala o remittances. Diri lang sa Pilipinas, importante usab ang pagdawat ug pagpada og kwarta nga kasagaran ginahimo sa mga adunay kauban sa pamilya nga nagtrabaho o nagskwela sa haluyong dapit sa Pilipinas. Apan mahal magpada og remittance, kinahanglan usab nga ang mga nagpada o gipadalhan mugahin sa dakong oras sa biyahe sa pag-adto sa pinakaduol nga remittance outlet. 10% o 10% sa kantidad nga ginapada o mas taas pa ang ginasingil sa mga remittance company. Kung sa bank-to-bank transfer, kasagaran 50 pesos hangtod usa ka gatos ang singil, mas mahal pa ang bayad kung ipaabot sa door-to-door service ang delivery. Kasagaran, sa sunod nga adlaw pa madawat ang mga ginapadala nga remittances didto sa gipadalhan. Dugang sa paghulat sa usa ka adlaw, mubiyahe pagayud sila ngadto sa mga bangko o remittance outlet nga kasagaran anaa nahimutang sa sentro sa lungsod. Apan sa text a remittance, usa sa mga bag-ong serbisyo nga gihalad sa mga rural banks, cellphone lang ang gikinahanglan aron makapada o makadawat og kwarta. Tungod kay ginahimo niining mobile wallet ang cellphone, mas paspas o mas barato ang serbisyo nga text a remittance. Ang text a remittance usa sa mga bag-ong mobile phone banking services nga gimugna sa Microenterprise Access to Banking Services o MABS program. Ang text a remittance migamit og GCash. Ang GCash mao ang electronic nga kwarta diin ang kwarta mahimo na nimong ibutang sa imong cellphone. Sa text a remittance, mas paspas og sayon ang pagkuha sa kwarta nga ginapadala sa imong hinigugma sa kinabuhi. Gamit gihapon ang samang serbisyo pinaagi sa cellphone, mahimo nimong ibalhin ang nadawat nga remittance o kwarta sa mobile wallet sa uban nga murag kapaspas sa pag-text. Dili lang kini mas sayon ug paspas gamiton. Ang text a remittance mas barato ug mas kasaligan nga money transfer services. Pinaagi lang sa text message. Kumpleto na ang transaksyon.